Hi guys, karon guys kay naghimo si Papa og ipitan ni Sky. Tuyogay mi ninyo guys magpanday. Let's go. Kunang kahoy ha, sa babaw diha taman. Balaban sa kabuntagon, ikaw o Diyos, akong daygon. Isang sa panahon nga adunay pagsulay, ikaw daygon sa kanunay. Mag-awit ako, daygon kong ngalan mo. Sa gugma, hanan ka o maluluyon. Mag-awit ako sa pagkamaan mo. Walay rason na di ka daygon, daygon kong ngalan mo. So guys, sa tangkal guys. Anak ito ko dre. Pero Uy. Managbutag katsaw guys. Ready to atop siya. Ni para mo iatop guys. Guys, mag-atop kami guys. Darang nipa guys. Ang nipa namo guys buhi. Awa man siya gaginhawa. Buhi bagdahon. Hi guys. Guys, sama na guys. Awa mo na. Ang ulan man, lilingkod sa amin. Mana mag-atop guys sa nipa diri na puta sa bato guys. Ako na po bato para simento. Para guys kita bato guys. Puton guys.
So, mana siya guys. Ready to siminto na siya guys. 2023. Layo, arang klaro guys. August 4 dahil na nima. Ready to siminto na siya guys. Ready. Patag na. Karon guys, makakot at balas para siminto. Tuloy na lang guys. So guys, humana o hakot. Sugod na mi og halo guys. Ito na lang. Pero meron nga masa guys sa siminto. Gihalo siya guys. Gihalo ang siminto o balas o balas rin siya guys. O graba. Halo-halo. So, isugod na og masa kay humana og halo guys. Gihalo na siya guys. Kuan na. Gimasa. So, hapit na siya na human guys. Kamay na lang ang kulang. So, nagmasa ikaduha nga higayon guys. Kay kulang man ang permero nga masa. So, naghalo na po balik guys. So, nanay hinalo. Ihalo na siya guys. Gimasa. So, muna na guys. Sumana dito. Siminto na mo guys. Gisunod na pod ang ipitan. Ang ipitan na pod guys. Pikaside lagi butangan guys kay aron indig sulod. Yan na siya guys. Gisulod na siya guys. Sa ipitan. Si Iskay din na siya guys. Si Iskay ang ngalan na mo sa among pigi. So, na siya imnanan guys. Na siya drinker. Yan. Na siya imnanan. Kung gusto siya mo inom og tubig. Yan. Tapos, katungkuan guys. Isa katangkal nga asa siya gikan. Ako siyang gilimpyuhan. Ibutangan ako siya powder ug Sundrox. Para ma-disinfect siya guys kay nanapod mi kaming duha ka baktin nga ipulid ana guys. So repero ron siya guys kay nagibangag ni Iskay dana guys. Tapakan na mo na siya daugan guys. Siminto yun. Siminto na guys. Gitapakan na siya guys para ipahinga siya guys, tempulihan o tukabo baktin guys. Yan. So, natapakan na siya. So, nara inyohang alagad. Hagad kay dagway kay nagduro na siya bras anang kawayan.